Dong Irin Canada. sa pagbutar ni mo kang Duterte kung wapod ka na rehistro. Mao na diharon mga kasama. Siguro ha ang inyong status dito sa Comelec ha. Kay basig deactivated na ng inyong hambaga kasamang status isip sa kabutante. Niya magyaw-yaw ta pag-abot sa election day. Nga wala akong galan. Sama ni oy. Ay gitikasan ta ani. Gidilista kay ang Comelec nakapabor og usa ka kandidato. Sa kay identified ta nga butante speakers. Sa dihang. Og sa dihang. Na-deactivate ay. Sa dihang. Wa na kakabutar pila na ka eleksyon magkakasama. Mao na. Kaayo gid mo. So karon mga kasama na nawagan ang Comelec magparehistro na kay until September 30 ang kanibang pagparehistro dong Irin for midterm elections on 2025. Gani dinhi sa syudad sa Davao dunay satellite registration sa mga malls, naapod sa mga of course Comelec offices og sa mga barangay. Ning doon lagi na sa inyong tungkaran. Saro pa yun, ha? Kung mo masayod, adto mo sa barangay hall. Pag pakisayod mo dito pangutanan, hain ang venue sa registration sa Comelec. Ayan. So magparehistro gyud para makabutar ta kay basin di ay og ingon ang usa ka political analyst sungog-sungog raman daw ni VP Sara. Pero basig tinuod nila ni. Kaya nga ang inyong boto nga gusto maghamog mga makadaog ang mga Duterte. Nya nindot dai dong Irino sa sunod na eleksyon kaya nga to dai mga naong di ay maaday dito sa listahan di ay sa mga presinto. Kanada nindot na day. Kay para kadto bitaw mga tikasan nga mga kandidato nga manghagot o mga botante day nga dili di ay to taga diha sa usa ka particular nga barangay. Mga flying voters ba? At least na ay bases. Gawas nga na ay ID kay presentar Radyoman Maisel o na kinitagaan Radyoman Maisel ato yang voters katumbaluta, at least naapo dito itong dagway day. Amo day ni si Tampulano. Ikaw gyud day nagmatch. Kaya lang nag-uol ko. Nga naman. Kay katong ako ang ID manggod sa Comelec. Sabi mo ko ato, ako ko ato high school, first year college pa ko ato. Nya murag batanon pa ka. Lain akong naong dito manggod. Abot lang unsay update kay di man may updated ato kay murag nagabutar man ta. So mao na akong ipangutana pod kung mao ba jud hapon to nga picture. Pero dako nga trabaho na pod ni Comelec dai. Kay murag di man ta mosugot pod mo to picture mo gawas. Pero bitaw regardless no of the nindot pod ni nga lakang gani kining maong liho karon or gitugutan no sa Comelec nga gawas pangalan sa butante na i-picture sa butante. Nindot pod di gani suportada ni sa National Privacy Commission. So maayo pod ni nga nakita nato mga kasama. Ambot kung naaba mo nakita nga mga negatibo. Ani ikaw na may akong nakita nga negatibo. Ako kato nang i-picture nako daw iring na dili jud ko okay ato. Ako madugang sa preparahonon, andamonon sa Commission on Election